manan. So sa kaaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ing akong kaagi. Ako si Jacob. Pero you can call me Jaya. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You Needed Me. You gave me strength. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka mahuyang nga taga Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Jacob kun Jaya. Unsa? Bayot ka? Oo pa. Dayabag. Nalipay magani ko nga na ako'y anak nga lalaki, pero babae man sila'y pagbati. Nya pa. Okay ra nimo wa ka masuko. Ay, angay pa bago ko masuko. Nga, pagbati man na nimo. Salamat pa ha. Salamat nga wa ka masuko. Unsa? Moapil ka gay contest, nak? O ma. Dawat makakuni mo nga ngunani ko. Ay, oo. Uy, huwag kina'y problema nako, nak. Ika'y bahala, good. Kung nasa ka magmalipayon, suportar ako na. Ay, salamat ma. Oy, aglagas pa yun at makampat ang lipstick ni mo. Kasi masigihan mo gingil, hagwan? Kenapa? Isa na. Ay da, guest na ko eh. Doon na yung intermission number. Bukanta na siya. Guwapo mo. Ang gwapo yun. Kung kaya niya pagandoy na ha, kay nanay uyab toy. Gwapo ka ng uyab, ang sexy pag yun. Doon na sabi ko yung panglaban ka. Aba, oy, kung laban. Nandoy uroy ka diha. Ay, congratulations, Day! Kagina ka daog. Lamay kay mong tubagan ni Hawaii sa question and answer portion. Thank you, Day. Ay, congrats mo. Thank you. Waldrin, Jaya ka no? Jacob gay akong tinawd nga. Pero, laki ramod kayo paminahon. Jaya na lang. Sige, Jaya. Nice to meet you. Nice to meet you, Pond. Sige, aris ako ha. Sige, amping. Sige, amping. Kailan may big smile, oy. Siyempre, crush ko na ako, Yods. Ay, ato na ako sa Facebook. Inagabot ako sa bahay. Ay, hala. Guwapa tod kayo iyang uyap. Unya, sexy pag yun. Bagay tod kayo silang diw, ha? Ay, atras na lang ko ni. Kasi mo ni Chan? Si Waldren? Wala. Ano pag siya? Hello? Hi. Ay, kamusta? Yeah, broken-hearted. Ha? Sure, oy. Nagbuwag mo si mong uyab? O, Jaya, pwede na makita. Ansa? Nahubog ko. Humiyos na ano. Ubog na kayo ko. Ay! Kuya! Tabang!
Unsa? Ibiyanin mo dito sa lodging house? Oo, oy, alangan. Unsa pa lang niya yung naunaon, no? Abi pa lang i-take advantage ko. Bisa bayot ko, Zay, pero nagabot ko delikadesa, no? Wala no! Nga nang gitsama ko ni Madinhi. Pambawi na lang ko nini mo. Ha? Thank you nga imodugong yadtong atong hubog kay ko ba. O ikaw magbiatiman ako. Abi ni mo, na-appreciate kiti ka. Ay, gusto pa yan noon. Kumusta man ka? Niya sa moving on face. Mao ba? Una gid mo panik? Wa na. Di na magod siya. Ay, mao ba? Taguol sa doy. Bagay ba yung unta mo? Mao ba? Basin mas bagay ta. Walter. Jacob, ganahan ko nimo. Ha? Sure ka? Bakit man ko? Ibaw ko. O ambot sad nga nung nagkagusto ko nimo bisan ibaw ko nga bayot ka. Walter. Unsa to ha? Mag-ipon mo? Oh, Yads. Nagsinabot naman mi. Sure ka? Sure ka anak? Ano na ba sa tuway? Unsa may dugayan, uni? Nagagusto man mi sa usa-gusa. Tabala ka, oy. Ikaw, God. Yung na kinabuhing bayutang ka. Okay ka din, he? Uy, may nakini para na to. Thank you, ha, Waldrin. Wabi ko magtuo nga, magagusto ka na ako. Saragod ko. Si usara ka. Mahal ta ka. Ayaw idaw ng imong kaugalingon, nabi kay bayot ka. Deserving nimo nga ilab ta ka. Tungod kay butan ka og mayo kang tao. Salamat, Waldrin. Ha? Wala kay trabaho? Oo, wa na. Di pagyo ko makahatag nimo ani din sa Beranon. Ay, okay ra, uy. Alam na, Ako may na, Ako na lang shoulder sa expenses na to din. Tinuod ka? Okay ra nimo? Lagi! Ikaw pa. Swerte rin ako nimo eh. Mao na Jacob, gusto nta ko nga magkuha og motor. Aron makuha og mahatod ka sa mong trabaho. Aha. O nakaw na sad ko nga mintras tanto nga wa pa ko'y laing trabaho, ako untang ipamasahiro. Mao ba? Ay, sige. Umadayon mga basta kung unsay maayong. Sabi yung laptop, eh. Palitan ako sa Waldron Day. Unsa? Manipolitik motor ka laptop na set. Nangka mon. Hala no. Grabe naman nagugmaha dayo, eh. Wala ginaday. Ay, palabi, eh. Galing gigamit ka lang anak niya. Day. Parain mo na. Wow, laptop? Kanindot gud. Magamit na nimo para pang-apply trabaho. Di ba naingon ka nga ganahan unta kang mag-work from home pero wala kay laptop? Babe, thank you ha. Swerte jud kay ko nimo da. Deserve na nimo, babe. Tungod kay pinangga og mahasag kay ko nimo. Mag-Facebook ka, be. Pawa sa dokka. Ay, hala. Na may ni message request na ako. Ang ex ni Waldron? Mayo kay nakikita ka na ako. Unsa relasyon ni mo ni Waldron? Uyab mi, mag-unom na kabuwan. Kinuo ko. Sa ato pa. Wa pa gid siya mohunong si ambisyo. Wait, unsay buhat mo ipasabot? Di ba buwag na mo? Wa gid may magkabuwag. Pero nami mga misunderstanding. Kapila na ko ni hatag og chance niya tungod kay kapila na ako siya masakpi. Nga naibayot sama nimo. Unsa? Gigamit ka lang niya siya mga luho.
Og karon nga nasayod na ko. Nga padayon pa rin gihapon siya si Ampiso. Dili na ko. Makigbuwag na gid ko niya. Jaya, sorry. Pasiluha ko. Unsa man? Mahal ko nimo o dili? Mahal. Bes, magsugod ag balik. Basta magtarong ka lang nako. Buhungon ta kasta na nimong gusto. Jaya. I cried a tear. Daghang mga friends na ako nga wa makauyon sa akong gibuhat. Kaya ko nang ihata pag laing chance nga klaro kuno kaayo nga gigamit lang ko. Pero saan ko man, uy? Mahal man ako siya. O as long as nga nagkinahanglan pa siya na ako, di ginako siya biyaan. Di nilang ko to. Daghang salamat, Armen. Mayang adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joel, 37 anyos. May live-in partner o usa ka anak. Di ami magpuyo sa Tabunok, Talisay City, Cebu. Pero sa Malabuyok, Cebu, mao gyud ang among probinsya. Punto medikal ug may matawag nga legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kong pagka-admit sa ospital ug ang bahin sa pag-file nako sa SSS sickness. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ngano naman sa ni? Joey, ngano naman sa di ay ka? Di naman gina ko maanto sa kasakit sa agyanas kong hugaw. Uy, Norma! Unsa? Di na siya ko kadyutian eh. No, uy. Ngano naman sa di ay na, uy? Huwag ko kasabot kung saan eh. Basta kay sakit kayo. O niyatong miyagi nga napagawas ko sa akong hugaw. May sagol dugo nga akong hugaw. Ha? Uy, hawag ko na, Joel. Ug may bahong nana na nga gianas kong hugaw, Norma. Unsa? Di na gyud ako kayong madyuti eh. Kay sakit man nga ilihok-lihok na ako. Samot na og lingkod. Magpa-check up na lang siguro ka og doktor, uy. Ha? Puslan man nga mo absent ka na sa imong trabaho, magpa-check up na lang kag doktor. Kay sakit man ka kay na. Sige din, Norma. Kay di na magin akong magwantang kasakit. Kining imong gibati o sakit, gitawag kinig fistula. Ha? Pistola, Dok? Dili pistola nga mabuto ha, kundili fistula. Unsa man di na sakita, Dok? Delikado ba na? Delikado yun kung dili maoperahan. Ha? Kinahanglan kong operahan, Dok? Kinahanglan yun nga mo undergo kag fistula operation, nga gitawag og fistulectomy. Kay operahan ta na kanang fistula nimo, kay may nana namang kana. Tinuo ko. Pero, check upon kauna namo kung kaya ba nimong operasyon. Ha? Joel, maay kay nakamata ka na. Dili na ang imong doktor. Nya, unsa man i-schedule na ba ko og operasyon? I-cancel lang sa ako ang operation nimo. Kaya tungod sa imong heart condition, posible ko no nga ma-cardiac arrest ka. Usa. Wag gyud ko madayon og opera atong higayuna. Gidischarge ko sa doktor kay posible ko no nga mag-cardiac arrest ko. 2 days lang mi sa ospital. Apan nagbill na mi og 8,000 kapin. Gikuhaan og discount sa PCSO, DSWD, malasakit. Ang nibalas gimi og 2,000 kapin. Gibayra na mo aron makagawas mi. Apan nasangit mi sa billing. Mo nga naabtan gid mi og 3 days ospital. Wa na ko magamit ang akong PhilHealth kay wa madayon ang akong operasyon. Human sa pila ka adlaw, nag-file kog sickness sa SSS kay 80 ka adlaw kong papahuwayon sa doktor.
Unya, na, kaya ako na ni. Ha? Saan na imong gibasa sa imong cellphone ba? Juan, text gikan sa mong HR sa agency. Nga, nagasikaso sa kong gifile nga sickness sa SSS. Rejected naman pod ko, no? Unsa? Uy, unsa gud taon na katulo naman na reject. Unsa may problema, uy? Kuwang ko lang akong documents para sickness. Unsa pa man di agi kinahanglan? Nga ato na matong gipas ang tanan? Ay, paita na ni. Wala biya tay income aning duha. Kay, nagbantay pa ka sa tong anak. Ug nako. Nalisod kay ta. Gani, naputos lang sa gani tas utang ani. Ay, ambutan ni nila, oy. Ita, mo pa'y tagdugay mo. Reply ning SSS, rejected pa yun. Ay, kapuya na bayaan niyo, oy. Ya, unsaon naman lang nato ana, Joel. I-apply na po ko balik online. O paabot ta og email. Yan ay notification nga ako nadawat sa akong email gikan sa SSS. Ay, salamat in taon, Joel. Unya, okay na. Ano man eh? Mga 80 days man unta atong gi-file. 30 days ramin approve. Unsa? Na, saon man na nato? Nga 80 days ang kagani nga wa makatrabaho. Unsaon naman lang ato mga utang, ani? Pati na gina mo lisura. Kay parehas mi sa akong kaipon nga wa nagkatrabaho tungod aning akong gibati. Approve na tuod ang 30 days, pero processing pa gyud. Grabe nga mong pag-antos. Naputos na gani mi sa utang. May mga follow-up check-up pa ug may mga resita pa gyud ko para sa akong high blood ug ingman kolesterol. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, na ako'y sakit nga fistula. Unsa man ning sakita? Need ba gidayon ning operahan? Di ba day ni maayo o mawa o pahilison lang og tambal? Ikaduhang pangutana, nakansel lang akong operation tungod sa akong heart condition. Napa ko'y mga tambal para sa high blood o sa akong kolesterol. Unsay may tabo nako kung dili ko maoperahan? Ikatalong pangutana, na-admit ko sa ospital og 3 days. Tinuod ba ang gingon sa nurse nga makabayad mi sa billing kay wa madayon ang akong operation? Ikaw patog katapusan. Nag-file ko og sickness sa SSS. 80 days ang giingon sa doktor sa akong pagpahuway o unfit to work ko. Apan 30 days ang gi-approve sa SSS. Dugay pa gi-approve. Katulunan rejected. Pwede ba may makareklamo ani? Kay 80 days ba ako nga way trabaho? Asa man mi mo dool aron mo reklamo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kining akong suliran, Joel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional, behavioral, mga problema. Tungod kay usa man ako ka psychiatrist ug kadtong mga sigip pagyapog hit-hit diha o gamit tong mga ginaniling drugas. Pwede kay padala inyo mga sulat-suliran diri kay usab na ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, ana si Atty. Eileen Bathan, no? Andam mugtagana nga mo tambag sa inyong mga concerns, no? Ang ato makutlo nga pagtulunan karon adlaw, mao kini nga no kuyaw sa dino. Live live every day like it's your last. Bitaw ko sa mingon ta nga ugma na lang bay. Ugma na lang. So, next time na lang ko mo attend. Di ka sure next time na pa ba ka? Di ba nagambay kayo sa ato mga kaigsunan, di na mo mata pagkabuntag, no? Kani ko nung pagmatay nagkabuntag is a blessing. No? It is not a privilege. No? Blessing na siya kay wagwa na pupos ng kandila. Pahulay na. Ang atong magtatampo ko ng adlaw si Joel
37 years old, taga Tabunok, Talisay, na siya live-in partner. Pero taga Malabuyok gini siya, na siya usa ka anak, no? Punto medikal ang problema ni Joel, no? Sabay ato mga kailagas Tabunok, Talisay. Mga taga Talisay, no? Si Uligarbes. Aligarbes. Si Talisay. Mga Emphasis family, si Momoy, si Arlene, si Lane, musta naman itong saging damoy, na nabay guwang da, kaya basig maka-timing kog makadala ko sa kabulig, no? O mga Espina family, si Dr. Kailan ako, Ide og si Gilbert. Kung na ako'y naila-ila gahapon sa Residences Maayo Hospital, no, da sa Mandawi. Ayong pagpaminaw ay ni Janet Trump, o si Rio, nga taga Lapu-Lapu City, o si Altia, 5 tayo apelyido ang Altia, nga taga Hipodromo, o ang iyang mama ko, no, nga siging maminaw sa itong programa, si Lucia 5, diya sa Midsayap, Cotabato, no, mo tigiunsan is mga 5 da sa Batu Leyte o sa Sugod Southern Leyte, no? Ug niya gipamalihog nako si kani City Councilor nato sa Sugbo, Eric Espina, mayong pagpaminaw ni Anthony Maggunsay, diya sa Negros Oriental Broadcasters Association. Naghantag mga sukbag. Wala ko diya sa Dumaguete, no? Nindot kay ka mga lugar nyo diya sa Dumaguete, no? Mga taga Talisay, mga Jerry Nadila, taga Pardo, no? Brian Nadila Batayola, Lolong Batilan. Happy birthday day ni Dr. Ayman Trusyo, no? Inaot pa unta nga mulingaw ka sa imong birthday, no? Ug si Maika Kaye diya sa Tuyan Naga, Milanilla, mga LGBTQ group, no? Ug atong mga higala diya sa Inayawan Dam Site, okay? Uban mga TRC boys, si Pukong, si Mualong ug si Tampos, no, mayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Joel, no? Punto medikal. Ang problema ni Joel kay mauni, unang pangutanan ni Joel, na ako'y sakit nga fistula. Unsa man ning sakita? Need ba gyud di ay ning operahan? Dili ba di ay ni maayo o mawala o pahilison kung tambalang? No, kanang fistula, but pasabot na murag day lungag ba? Na ay kuanda, na lungag na kabuslot kung tawagon. Kinahanglan gini siyang matahi, maoperahan para nga mawa ng lungag, ha? Mabulit ba, no? Kay kung dili mawa ang lungag, sa kung saan nalay mo sulod diha, mo nibot pasabot og fistula. Ha? Sunod nga pangutana, na-cancel lang akong operasyon tungod sa akong heart condition. Naaba ko'y mga tambal para sa high blood o sa akong kolesterol. Unsay may tabo kung dili ko maoperahan, kung dili ka maoperahan, daghang kayong komplikasyon nga may tabo, no? So, kining kolesterol, usan ni siya ka essential component siya sa amino acid, no? Sa atong cells, no? Silula. Ha? Daghang makakos aning makataas aning atong kolesterol mo nang mataas mo atong blood pressure, binagpermitang taon og tambok, watay exercise, overweight binagay katong manabako og sigarilyo og pirming mainom og mga alcoholic drinks. So mahitabo ani kung dili ka maoperahan, more prone to heart problem, heart attack, no? Ug kining mga tagas og kolesterol taas pog kanang posibilidad nga magka-diabetes. So, karohon lang nato, naatay gitawag og good cholesterol, naapoy bad cholesterol. Kini mga high density cholesterol o low density cholesterol. So, unsa man mga good cholesterol, magikan man sa asaman, mga prutas, isda, ng olive oil, no? Pero ang mga bad cholesterol, magikan na sa kapirmira batabuka na ni karong Pasko, ice cream, kanang mga shellfish, no? Bad cholesterol na siya, siya, no? Mga buttered chicken, kanang mga lagi ng mga fast food, no? Mga tingali po nang daghan ng mga kasong mga high blood kay pirmi lang tabukaon og mga fast foods, no? Mga tag-as kayo og content sa bad cholesterol. Tunod nga concern, na-admit ko sa hospital og 3 adlaw. Tinuod ba ang giingon sa nurse nga makabayad mi sa billing kay wala madayon ang akong operasyon? Dili ka makabayad sa billing sa imong operasyon kung man madayon. Pero makabayad ka sa imong pag-star sa hospital. No? Kaya kanang hospital manggod, private hospital, business man na, di man na, kay doon na ay mga private hospital nga na charity ward,
Pero kasagaran gud sa mga private hospital for profit na siya. Dili kay ingog for humanitarian rather public service. Kung makabayad ka sa imong pag-star sa hospital, tulok adlaw, naman ay room rate, no? O kung sa may mga tambal nga idapat sa imo sa imong pag-star sa hospital, well. Pero ano pa bayron man ka sa operasyon, nga man madayon. O dili kay appeal ang billing sa operasyon, nga man madayon tungod kay naay problema ang imong kasing-kasing. So, ayaw pagbayad o i-bill ka ng pagpa-repair sa imong pistola, kaya man madayon. Sunod nga pangutana, ikaupat, nag-file og sickness sa SSS og 80 days ang giingon sa doktor sa akong pagpahuway o unfit to work ko. Apan 30 days ra ang gi-approve sa SSS. Dugay pag yun gi-approve. Katulo na rejected. Pwede ba may mo reklamo? Kay 80 days baya ko wala. Mahintag na ba sa ito ni Ilin Bathande, no? Kaya makatubag niya ni. Pero akong pagtuo lang, kung unsay na-approve, maulawan po na ang inunta atong i-avail, no? Siguro 80 days ang giingon sa doktor, may staggered siguro na all throughout the year, no? Dili kay at one sitting, no? May na lang kay na 30 days nga na-approve sa SSS. Nya kibalo ka sa atong pamaagi din sa ato bureaucratic kayo, ultimong pasaynan sa usa ka buok, magpasapasa, it will take days, even weeks, no? Lisod kayo, sobra ka bureaucratic. O magdali ka, abutan gyud kasi mong limit. Anton nga ang uban maputong mao na kahimog dili unta angay himuon. So ato kaning dili ko specifically makatubag ani kaupat mong pangutana og pwede ba mong mureklamo, pwede tingali mo mureklamo sa SSS ug ipaklaro og speaker nila nganong 30 days ra ang gi-approve. Magdepende mong gupon na well sa nature sa sakit, ha? Magdepende na sila categories og pila ka adlaw ang i-allow nga inunta kanang sickness benefit claim sa SSS, no? Okay, so hinaot nakasabot ka sa akong speaker ni Muel ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw. Happy birthday Dr. Iman Tusyo.